Hello everyone, karong adlaw maghimo ta og usa ka drawstring bag. Pwede kayo ni siya matahi sa mga mamis nga naalang sa balay. Una natong buhaton maghimo ta og duha ka loop, pareha lang kini sa paghimo og handle sa bag, ato ang pick-an ang isi ka kilid ug ato ang pagian sa makina. Gamay ra ang makuha ani maong pwede ra kaayo nga mangita ta og ginagmay nga tela. Kini nga pamaagi mao ang para sa ako pinakasayon sa pagbuhat og isa ka drawstring bag. Ato lang pick-an ang isig ka kilid sa makaduha nga higayon og ato ang butangan og pins. I suggest nga daghan mo og pins kay hangtod kini sa pinakatumoy nato buhaton. Or kung naamoy plancha, pwede kaayo nga planchahon ninyo kay para dili mawala ang inyong pinik-an. Sa pagkakaron piko-piko lang sa nga ang buhaton kay wala pa man tay makina nga edger. Sa edger man gud isa lang nimo katahian, malimpyo dayon ang kilid. Maong piko-piko lang usa ta karon. Kung ikaw gusto nga manahi og drawstring bag pero wala pa kay makina, pwede ra gihapon nimo ni sundon og manual ang imuhang pagpanahi. Inighuman nato og piko sa duha ka kilid pick-an usab nato ang naa sa ibabaw. Una gamay lang ang nato ang pagpiko ug ang ikaduha nga pagpiko ato ang dako-dakoon kay mao na ang agianan sa ato ang string unya. Ug hinay-hinayan nato kini sa pagpadagan sa makina hangtod sa pinakatumoy ug ato sab kining buhaton sa pikas nga side. Again, una og ang katapusan sa pagdahi kinahanglan kita nga mag-backstitch. Ug para sa ako ang pinaka-struggle gyud nako sa part sa pagpanahi is kana ganing maputlan ka og hilo kay imuha naman pud siyang ibalik tapos usa pa ka makapadayon. Pero sige lang, normal ra gid kaayo na siya sa pagpanahi. Mura ra gud nag sa kinabuhi nga naatay masugatan nga mga kasakit, kaguol, pero at the end of the day, mas pilion gyapon nato amo padayon kaysa naman mas stuck na lang ta didto. Maong mangita kita og paagi para maka-move forward. OA man paminawon sa uban, pero mao gyud na ang realidad sa kinabuhi. Maong ako karon pag maputla na pud ko og hilo, okay lang, mapadayon ra gihapon ko, ako ana pong ibalik og taod, tapos manahi na sa balik, kay unsaon naman lang ang ato ang mga projects ani kung dili nato ipadayon ang ato ang ginabuhat. Hinaghuman nato og padagan sa ato ang duha ka loop, ato ang tungaon ang body sa iyang wrong side, ug ato ang tahian ang pinakakilid. Dili lang nato apilon pagtahi ang katong napit sa iyang loop, kay mao na siya ang sudlan sa ato ang string unya. Hinay-hinay lang ta sa pagtahi sa kilid ug ato ang i-make sure nga matanggal nato ang tanan nato nga mga pins usa ta makapadayon hangtod sa pinakaubos. Ug dito sa pinakaubos, dili nato tahion dayon ug ato asang i-attach ang ato ang gamay nga loop which is ang ato ang kabitanan unya pod sa string. Sa mga nangutana di ay kung asa namo napalit nga mo ang portable nga makina, sa Davao po. Sa Davao namo to siya napalit ug amo lang gipa-deliver sa amo ang area. Naalang ko'y gamay nga tips sa pagpamalit ninyo o mga portable nga makina or kanang mga second hand gani. I-make sure lang yun ninyo nga ang customer service sa store nga inyong gipalitan is okay kaayo. Kaysa usa ka business, ang customer service kay importante gid kaayo, labi na kay mga pangutana about sa makina or unsa nga mga klase nga guba ang pwede nila mahatagan og warranty. Or mas maayo nga kabalo jud ka magkulikot sa imong makina, labi na kung mag-trouble siya kay kabalo na ka nga mo uyon-uyon sa iya. Inighuman nato og padagan sa kilid, pwede na nato na balihon og ato ang itaod ang string. Og tada, nakahuman na usab ta og drawstring bag. Ang pagdaod sa string ako alang buhatan og separate video. Sunod na pod, buyers.